Habang naglubog ang adlaw sa Boracay, giatagan ka sa kalibutan og chance nga magunahuna, magpahulay o magpasalamat. Life isn't about rushing o pagdali sa tanan. Sometimes, kinahanglan lang muhunong, tan-awon ang palibot o paminawon ang imong kaugalingon. Parang alon sa dagat na atay kalayo o kalipay. Pero balik-balik gihapon, dala ang mga leksyon nga nagtudlo sa atoa kung kinsa ta. Dili tanan nga biyahe malinawon ug dili tanan nga adlaw perpekto. Pero sa matag pagsulay na ay opportunity nga mutubo nga masabtan ang imong strength ug ang imong capacity nga magpasalamat. Sa matag adlaw nga matapos hinumdumi, dili sukod sa gilayon ang kinabuhi kundi sa mga gutlo nga imo gipili nga buhion og i-enjoy. Sa hangin nga nagahuyop sa imong nawong, sa kahayag sa adlaw nga nagahulog sa dagat, paminawa ang mensahe, kanunay ka padayon, bisan unsa pa ang nahitabo sa imong kahapon. Ug samtang nag-golden ang langit, isip usa ka panghimangno sa atong kaugalingon, magpadayon ka. Magtuo sa imong journey, kay ang kahayag sa bagong adlaw na ara gihapon para nimo. Hinumdumi ang matag pagsubang o paglubog sa adlaw, usa ka panghimangno nga ang life daghan pa kaayog possibility ug ang imong strength mas stronger kesa sa imong gihuna-huna. Busa tan-awa ang horizon, smile sa imong kaugalingon ug sugdi paglakaw balik uban ang kasing-kasing nga puno sa paglaom o pasalamat.